Mura magikumong-kumong ni tawhanaan ni. Unsay ato mga mes? Nyang. Ngano nagharang-harang man mo? Layo pa biya ko biyahe. Bitaw dong sa among tan-aw dong murag biyaheng langit juga ba? Kita ni San Pedro ron, papap. Par, feel ni mo par. Nay mga giron diri par. Nalagi, kay maudo ni sure katanan par, pag naidakop dito sentro. Paabot ata par. May untag tarungon na dirag atang ni Bituya. Kay gisuot, murag di manakop. Murag padung og bar. Hoy, Bituya, tarong ag atang diha ba, simsibatan ka diha aron. Wala pa juga naka-uniform Bituya. Mandakop ba na? Kasi way uniform. Unsa din akong gisuot dai, di na uniform. Taro nga diha. Basig no yun tika nang gidadala ni mong lak. Par, sakto ni naghaong, sakto ni violation. Sakto. Nanay padulong diri mo sakto gini violation ng tawhana ba. Dakop ni ha. Uy, lisensya. Nah, padamay sir. Takop din ni sir. Matay sir. Naka kay lisensya ni pagka-LTO ka. Bisig gikan ka sa bar ba? Nakamungos ka sa kuha? Ha? Tarong-tarong ako basig ikaw may akong sabitan aning mis ka na imong motor akong dakpon. Nah, napa LTO magdadalag host. Ay, sige dagang istorya akong check upon imong motor be. Wala na violation ay. Asa na ba yung sibuk-sibuk ba kinay violation din napita? Oy, sa man ikaw magasong pa. Ikaw may violation og pangahon ta ka karon. Sorry. Namali na kong hikap. Dili unta ko mo hikap aton sa mong paa na nakuha na hikapan. Ay sa. Napa kay dala nga tiope? Nalimutan sa akong TOPD ay. Nah, iki manin nga LTO din ning trabaho ane. Usay piki. Tinuod ko nga LTO. Ha? Gusto ka akong kadinahan imong motor? Kadina din nga host man na. Usay host, kakita ka ni oh, nailak ni oh, nailak. Iana na ko ni di na kadagan imong motor. Unsa man? Nah, dili matingali ka LTO. Snatcher man siguro ka kay laklak man na oh. Sige na lang oy. Di na lang to sige maglali sana. O sige na, go na. Pahikapan lang ko sa imong abs. Nah, pandamay. Payot pa nining mananapa din di. Ala sige hikap. Sa muka ni mo, ala sige larga na ko eh. Par, palapos ni Bituya nga kumpleto man nag-violation karon lang ka. Day waka kita day. Gipahika pa sa abs day. Aw, kung kabituya nakalapos na dili-dili, natay listahan mo. Sige day kay naghawng na day. Nah, dakop na pud ni. Nagsige naman nagdakop ni oy. Aw, kita man imong nami diri, dakop gyud oy. Pagawas lisensya restro. Pwede na masun ka pang kape siguro dam. Unsay pagtuon nimo, bayaran? LTO me. Suga ni mga LTO nagdungan pa. In shit. Hala par, nabantayan dyan niya akong gisuot par. Anong kana po ning isuot? Pero do, wa pa ta na humando. Nganong puti man na imuhang, wala na imong motor, di man na puti sa una. Tiyasan ni bayana. Nakabaluman nga puti ni sauna. Wa kay helmet, nagsaliko ra ka. Gakroks pa jud ka. Nanghinaway pa ka sa kuwangan na Crocs ko. Tanawa daw na Crocs na pugani ka. Napaisa nagsulub-sulub og rambong sa manaw na daw. Wa kay rights kay LTO me. Ayaw na pagdakag istorya, lisensya na. Unsa man daw mga klaseng LTO? Laging tapat, operation. Naling ana ron. Basig mao ni bag-o no. Sibatan ko ni karon. Impas, nakasibat gyud par, impas gyud taani sa tong lideron. Kini magud si Bituya gud pa. Bising hunong na to ganiha. Nagminanyak man pud. Sige lang day, napa ni mo sunod ron, ako'y mga listahan rin, mga dagway. Day, wa ko masayop, murag nauning nakaw mo. Hala o par, mao gyud na par. Harangon na nato na daan par kay kung kabituya na, usaylo ra na. Kay kini. Bura-bura. Murag dakpan gyud ako ni ron. Sa may trabaho ni mo, boss? Pangutana pa kadakop ni. Nagtiyo ko. Tiyo, boss, nga nagatayar, boss. Nakakaayo. Tayo sa boss, familiar ka, boss. Sa apelido mo? Makatigbas, gano di ay? Ano sa problema? Igagaw dito na, boss. Unsa? Parang nagagaw may kulot ha? Makatigbas, problema ko. Nga parinti ba na to kay makadunggab? Nga! Ayun, ina, magkadugo taani karon kaya itong mga parinti, makatigbas, makadunggab. Unsa pag yung mga parinti na to diha? Makatoslok. Parinti gid eta. Sige na, lahos na lang. Karon nita mahalata mga kauban. Sige. Dali. Tanawa par, ipalahos ni Bituya, karon siguro na tong digyo ni mulahos. Ikaw harang par, kay umusibat ni tangkugoon ra nako ni. Aw,
Sakto, dako kag bunal. Aham ka dong? Unong sa, Ate, kaya sa unsa naman po ni diri, ma'am? kita ka nga chic point ne? Kasi shit point, kawa man mo Chinese siya gitaod. Nami ti upi dong. Nagyod, nadrin yung mga dagoy tanan. Di ko, be. Kasam na ako dagway na do, be. Mangutana pa kang kaklaro, ani oh? Kaya sa di ba na ako? Klaro kayo, buhok pa lang. Imo lang nang gibahin imong buhok. Apil pa din nas dakop din ang isura di ay. Di man god. Importante di siya boss kay identity ni mo ni. Laging tapat operation god. Pasensya dong. Ate, kaya sa... Ayaw na maglisensya, oh. Nabilin na bagid, ma'am. Lumang tugtugin na yan, sir. Wa baya kay gear oh. Kaya sa, oh, sali kita ka Crocs. Naninti yung mag-Crocs. Time sa, saan mo nang suot sa isa? Muna magbarko. Mabarko gid kag mulupad dis imong dagway ron. Haluan mo ko, ma'am, ma'am. Time sa, murag, makatigbas, di ba yung mga pilido, ma'am? Ano pa? Makatigbas man akong lula. Ay kung gingnag imo paselon kay gagaw nimo. Sige na good par. Ya, gaw, lakaw na ko, gaw. Unsa man ang panirada nimo? Paroy, di man ta ka kuha na. Sige na good par. Isa ra bitaw. Naa lagi mo agi ron. Aw, speaking of agi, overspeeding under the road. Hoy, bituya! Atangi diha! Par. Resulta sige kaupat to. Mura magikumong-kumong ni tawanaan ni. Papa pa siyang kumong kung bituya gipalapos ra. Pwede, harangi dahil kay over speeding na. Ops! Ops, unsay ato mga mes? Nyan. Rangrang pa oh. Ngano nagharang-harang man mo? Layo pa biya ko biyahe. Bitaw dong, sa among tanaw dong, murag biyahing langit juga ba? Oo, mag-meet ping San Pedro. Ay, gianing-aning. Pangitay na violation, day. Sa violation pusas hindi today. Kita min San Pedro ron, papap.